Si San Juan nagaingon, gihigugma gayud sa Ginoo ang kalibutan, ug tungod niini iyang gipadala ang iyahang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya, mudawat kaniya, makabaton og kinabuhing walay katapusan, makabaton og kaluwasan. Sa atong ebanghelyo nga nadunggan karong adlaw, mubo siya nga ebanghelyo apan puno kayo sa mga pagtulunan. Ang ebanghelyo nagsaysay nga samtang ang mga tao nahibulong kaayo, natingala kaayo sa dakong gahom sa Dios, ilabi na sa iyahang mga pag-ayo sa mga masakiton, pagpapahawa sa mga daotang espiritu, pagpapakaon sa daghan kayong mga tao, ug tungod niining mga buhaka, mga lihuka, ang mga tao nagday gayud kaniya ug ngadto sa Dios. Dako kayo kahibulong sa mga tao, matod pa diha sa ebanghelyo, apan ang mga tinun-an ni Hesus iyaha kining giingnan. Ayaw kamo kalimot sa akong isulti kaninyo, ang anak sa tao itugyan ngadto sa gahom sa mga tao. Si Hesus sa makausap kaliwala sa mga kahibulungan sa iyahang gahom nagipakita, gipasinati sa mga tao, nagpahinumdom sa iyahang pasyon, sa iyahang unyang pagadangatan. Si Hesus ragayod ang tao, kay tinuod man siya nga tao, tinuod pud nga Dios, nga bisan nakahibalo na siya kung sa'y mahitabo, wala gihapon siya magmakulang diha sa paghatag sa mga panginahanglan sa tanan. Bisan siguro kita kung makahibalo ta mapatyonon na ta, ganahan paghatag kaon, ganahan paghatag mubuhat og mga maayong butang. Apan bisan pa man niini si Hesus nasayod na siya pagatraydoran. Si Hesus nasayod na siya biyaan. Si Hesus nasayod ng daan na siya itugyan ngadto sa kamatayon, apan bisan pa man niana gapadayon gihapon ang iyahang dakong gugma ngadto sa mga tao. Nagpadayon gihapon siya diha sa pagtudlo kung unsa gayud ang kabubuton sa Dios. Ang kabubuton sa Dios mao man ang kaayuhan sa mga tao. Ang ato usab na simbahan karon naghandom sa duha ka man nagsuon nga magsuong mga doktor nga gihalad nila ilang kaugalingon alang sa pagtuo sa Ginoo ug pagserbisyo diha sa mga tao, labi na sa mga masakiton. Si San Cosme o San Damian, mga martir, mga tao nga gihalad bisan diha sa kamatayon ang ilahang dakong pagtuo, paghigugma sa Dios. Kining duha ka santos nagpahinumdom kanunay kanako sa ilang mga pulong nga nagaingon, nakita di ta kinahanglan nga mututok diha sa atong mga kawad-on. Di ta kinahanglan nga mututok diha sa atong pagkamakasasala. Di ta kinahanglan nga kanunay nga mututok diha sa atong mga kahuyang o kakulang sa kahingpitan. Kung dili kinahanglan nga musentro diha sa atong kasing-kasing ang dakong gugma sa Dios. Nga mao gayud ang atong kaayuhan. Nakita kanunay nga musentro, nga isentro nato diha sa atong kasing-kasing ang Ginoo gugma. Ug sa maong gugma wala kini mga kondisyon. Bisan pa unsa ta kadautan,
bisan pag-unsa ta ka makasasala. Ang Ginoo kanunay nga naghatag kanato sa atong mga kaayuhan. Atong pangayoon ang panabang ni San Cosme, San Damiano. Ngaon ka, bisan diha sa atong mga kakulangon, magmahimpit unta kita sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo ug sa atong pagtabang ngadto sa atong isig katawo.